Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Yarok, ma! Kondisyon ka man kaayo, ma! Asa si Athena? Ay, nilakaw man to! Asa paingon? Wa magsulti ra ba? Si Bong, asa? Naa sa kwarto. Kauban gihapon ang batanon? Ay, wa naman ang batanon. Nisibat na. O kinsa kauban ni Bong sa kwarto? Si Kinsa? Apple. Si Apple? Pamatyo na ko sila, kadungog ka. Pamatyo na ko sila. Ma'am Joanna! Sudlon ko sila. Ay, ayaw! Ayaw, ma'am! Buhi ko, Ayaw lagi? Iko ba? Buhi ko. Ayaw lagi, ma'am! Ayaw, patuo! Patyo na ko sila. Ay, dili sila ang mamatay, kung dili ikaw! Amay. Patuo na ako! Ayaw pa dasi mo gibati! Pero sobra na, amay. Ayaw lagi! Naunsa man ka! Kaya mo ne! Di ba? Madiskarte ka! Putang ina. Di na madas diskarte. Dili na amay. Ay, Ma'am Joanna! Sobra na kining gibuhat ni Bong. Abuso na ni. Ay, asa may palabihon ni mo? Piliyon ni mong abuso? O tungod sa abuso mo himo kang ngilaad nila? Yes. Mao na amay. Kung mao ka na, nawag kang imong diskarte. Ay di na madag diskarte amay. Uy, kadungog ka. Di na madag diskarte. Ay, kung mao, o dili madag diskarte, andam ka mamatay. Amay. Kung dili ka andam mamatay, andam ka mabiya dire? Amay. Andam ka mabiya dire? Mubiya ka nga, mahisamas ilagang paut. Mubiya nga way maani, pisan og usa lang kasinti mo. Amay. Ay, gusto ka ba? Nga mo ka ni mahitabo ni mo, ha? Ma'am Jonah? Kana! Kana, maayaw pa na. Sige, pabaha ang imong mga luha. Kay human sa imong paghilak, niya ka pa. Manager ka pa. Og tag-iya aning mountain resort. Tissue, please. Okay. Oh. Dawata. Thank you. Muna ko gawas. Oh, baba. Kuan kining. Diya sa envelope. White envelope. Naibasura nga akong gisod. Oh, thank you, Bong. Sige, biyaan taw na ka. Muna ko gawas. Padayon lang. Sorry, Chona. Kay dili ko makamaliban ni Bong. Diskarte lang. Soda. Diya ka day. Kistob ng dagway ni mo. Hey, nakigsulti ko ni mo. Human na kag-enjoy? Yes. Uban kag Apple? Sirang lang mo. Bong! Suod mong higala, di ba? Sa ato pa, no problem. Sharing lang aron ma-enjoy. Kung makiglalis ka, makig-away ka, no need. The gate is open for you to go. Asa ko to bang imong pagsakit nako, Bong? Karon dayon mahunong ang imong kasakit, Chuna. Bong. Dire. Dire. Bong!
Bong, sakitan ko ba? Pwes, aron, di ka masakitan. Ayaw paglugnot. Agay, Iit sa tika. Pagkawas sakit. O magkabiya ka. Dire! ayaw! Ayaw, Bong! Ayaw! Ayaw! Muhilom ka o dili? Usbon ko ang pagpangutana. Muhilom ka o dili? Di ko gusto nga makakita nga muhila ka. Kasabot ka! Muhila kyud ka. Pues ipadayon ako ang pagkuroy nimo paingon sa gawas. Dili! Ayaw! Di na kumuhilak! Di kumuhilak! Kumuhilak! Makadungog pag-ani ko nga muhingos ka. Pipi ka na ko. Dili laki. Pues, lingkod. Oo, Bong. Niya, malingkod ko. Good. Very good. Maunay babay nga matinahuron. Matupad ko nimo, ha? Dali. Sandig dali sa kundugan. Bong, Sandig sa kundugan. Kana sandig. Basa man mo mga mata. Ato pahiran. Bong, Ayaw gud og supak-supak. Para di masuko si Bong. Okay? yes. Yes, Bong. Yes. Karon mangutan ako. Huwag ka masuko na ko. Huwag ba ka masuko na ko? Huwag ba? Wa, Bong. Wa. Good. Good. Lipay ko. Muli gusto ko. O, mo request ko nimo. Unsay imong i-request? Gusto ko nga kantahan ko nimo. Unsay ngan? Oh, mo lagi na. Di dayon mo tando. Gusto ko kantahan ko nimo. Okay? Bong, kuan. Mukanta ka o dili? Mukanta. Yes, yes. Mukanta. Yes. Okay, okay. Gabitan ng akong cellphone para makasilik ka sa imong kantahon. Mag-video key ka. Pinaagi sa akong cellphone. Baby. Kanina, gikuroy. Karon, nagtupad og lingkod. Iya pagipasandig si Manchona sa iyang dughan. Unya karon, kiyatakan og cellphone. Mag-unsa ka na sila? Oh, kadugay ba? Pinapilian. Kadiyot sa... Di ana. Oh, sige na. Tay, maminaw ko. Nahigugma ako, Oh. kanimo nagmahal, lawas ko og kalag, gitugyan ang tanan, apan anugon lang, kay nagluib ka man, ang paghigugma mo, mibalhin sa uban, pagmahayda. Na ang kun ko ulahin na ang pagbasol ko. Nagbasol ka? Nagbasol ka? Nagbasol ka? Nagbasol ka? Kantara mana. Aw. Kantara mani, oy. Lagi. Agay, oy. Kantara di ay. Luuya tawa.
laoy maglibog kung magkatawa ba kung mag-uol. Paitang kinabuhi Way kaso, madiskarte man. Oh, sorry ha. Sorry yun. Buksan, uy. Kanta raman to po. Ikaw man, God. Kantahan mo tanimo nga. Ikaw nagbasol. Kisakitan ko. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!